Mga kabanag-banag, atong tubagoning usa ka pangutana. Asa kuno mabasa sa Biblia nga si Birhen Maria kulitag larawan? Kini man kong pagtuon sa Biblia, filosofi ug logic. Ang pangutana, si Elias ug si Moses, mga pila na katuig nga namatay, ay natawo ang Ginoong Hesukristo. Kung atong susihon ang Biblia, midaga na og 800 katuig nga namatay si Elias ug si Moses, ay natawo ang Ginoo. Pero sa San Lucas 9:30 ngadto 32, sa dihang usa ka higayon ni ana, sa dihang nag-ampo ang Ginoong Hesukristo, palit nga milutaw sa iyang tuo ug sa iyang wala, si Elias ug si Moses. Unsa may giingon ni San Pedro, magtutudlo, maayo nga niata dinhi. Maghimo kog tulo ka payag, usa lang kanimo, usa lang kang Elias ug usa lang kang Moses. Giunsa man ning taon pagkahibalo ni San Pedro nga si Moses o si Elias tong nitungha, nganong nakailaman siya. Kung nasayo pa si San Pedro, ningon ta ang Ginoo nga, hoy Pedro, nganong maghimo man kag tulo ka payag nga dili man to si Moses, dili man to si Elias? Kining reason ba? Sa logic, dili nimo mailang tawo kung dili mo makita kung unsa ang iyang larawan. Panalitan ikaw, imong lola, sige nimong kadamguhan. Yung ka nga, uy, nagdamgo man ko sa akong lola. Giunsa man nimo pag siguro nga katong imong nadamguhan, imong hatong lola. Tungod kay sige nimong kakitan ug sige ka kahinumdom ato iyang larawan. Sa logic lang daan makita nato ang kamatuoran. Kay sa una man god, wala pa man god ang photography. Dawi nga i-preserve nila ang usa sa mga bantugang tawo, ila kinahanglan nga kuliton. Dawi nga mag-preserve sila history, ilang ikulit diya sa pader. Pananglitan, imuhang lola, dugay nang namatay kay gihambat og bunhok. So ilang ikulit ang imuhang lola diya sa pader ug naay bunhok nga naghambat. Ingon niya na ang ilahang pag-preserve, gagmay ra kayong mga writings. Unya, ang imong pangutana, asa mabasa sa Biblia nga si Birhen Maria himuag larawan? Dili mabasa nga gisugo. Pero dili usab mabasa sa Biblia nga kung kulitan nimong larawan si Birhen Maria aron paghandom mo pag-ila kaniya, maimpierno na ka, nabay mabasa? Wala. Pero akong gipakita diha nimo nga naay tawo kagatusan na katuig ka milabay, nakaila siya. Giunsa man pag-ila San Pedro nga si Moses o silas nilutaw kung wala siya makakita og larawan?